Ini. Ano yung magkuhan sa ko Mag-radioactive. Maigdan ako. Nakaligis ko karon. Ngilngiga ni Ni ako sa LASERPRO kay magpatuli ko. Ini. Dok, kung sa ibuhat na ni Dok. Radio steam pa, sir. Radio steam. Yes, sir. Okay lang. Kangilngig ini. Uy, ikaw din nakuhan. Ini. Gi-radio steam nga kong lawas. Ipasul up kong pina-astronaut. Sir, isip ang sunod, sir, ha? Ayaw inyuwi. Kay ipampang-uwi mo raw na siya ka ng parang yung masagan. Kahit nakulbaan ko basig paglakaw nagawa na ko tiil. Kaya na. Ayaw ka na nakalipod ka na kamagawa. Pero mas maklaro mo. Ini mo ni procedure. Mura na ko gikadabir ani. Sir, kung sa kagamay, sa kanang gamay nga, hindi lang siya mapod sa inyo. Okay. Isa ka ko kestang gamayos ko til. One more. Ini mo ni procedure. Sir, ha? Ayaw lang siya ihiwi. Straight gid ana. Sugod na mi. Dili siya mabot sa imong diri sir. Abot. Pili siya sa kagamay, sir. Kaya dapat pili ikaw ang saka. Ako. Apa, sige pa. Okay. Pili na siya abot, sir. Adre. Okay na. Sige pa. Start ko na po, ha? Morning pampadadlog para busulod dayon ang kuan vitamins para mo puti. Ini nawala ng tingog nako. Mura na ko og batibot og tingog. Unitin ni day. Tapos mo kani nung naisuka og ano dire og toyo. Kasi may mag-inununan. Mag-inasal. Mag-inasal. Napag-iwi mantika. Kasi man ta dire sa opisina. Mag-inununan. Ini patinggo pa. Pagtapis day. Ang buhat nun nimo. Pagtapis ka. Pabuo nimo ng imong sapbot. In Tagalog, alisin mo yan. Kasi sa gabal yan. Paano ko magawa ang operasyon kung may sagabal? Dok, facial lang lagi, Dok. Ang facial, mas epektibo kung apil lawas. Isali natin ang lawas mo. I-facial ko yan. Okay. And, wala kang problema sa akin. Alam mo ba kung anong gamitin ko sa facial? Ano, Dok? Kining akong dila.